Hello mga kabady, mukha tag panihapon kabady kay street duty man ta. Mao na ti sudan, nanguha ko sa loyo ng mga kangkong na to. Gulay na tong sudan kabady, na kangkong. Kaluto kay di silbig dito magluto. Kanaanad ko gulay. Okay, di pa ta mo ka mag-pray sa pa. Salamat Ginoo sa grasya imong gihatag nung kagabi una, Ginoo. Naot unta makaayon ni makabusog sa akong lawas. Kining tanang ipa nayo ko kanimo. Amen. Okay. Inom tag tubig daw kay gutom na. Street duty taron. Kasya. Okay. Sapay ipaabot mo atak na, gutom na. Kangkong, ginisang kangkong oh. Ngaon ta ka ba di? Sabaw ah. May sabaw ni. Nanto kayo may muawas. Kinauboy ta ka ba di? Manaw kaon ka ba di? Salamat sa inyong pagtanaw ka ba di ha? Bye bye you!